Ay, hello mga kaigsuonan, maayong adlaw na usab ka natong tanan. Tinuod ba mga kaigsuonan ang giingon sa atong mga kaigsuonan sa laing sikta nga silent kuno ang Biblia may tungod sa pagka-papa o pagkaamahan ni San Pedro? Tinuod ba ni siya mga kaigsuonan na silent ang Biblia? Or basin lang pod og wala sila magtuon sa parallelism diyas Biblia? Mao ni karon mga kaigsuonan atong tukbilon sa atong programa ang pagtukbil sa kamatuoran. Apan sa dili pa magkaigsuonan, mamalihog ko og subscribe sa akong channel o sa dili pa magkaigsuonan, mag-intro sa ta. Mga kapatid, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel, huwag kalimutang pindutin ang aking subscribe button, like and share para magiging updated kayo sa aking mga videos na ipaparating ko sa inyo araw-araw. Mga katotohanan laban sa mga kasinungalingan. Mga kaigsuonan, kini si Brother Romel Cabag. Ang akong channel mga kaigsuonan, mao ang pagtukbil sa kamatuoran diyas balaang kasulatan base sa mga history o doktrina sa simbahang Katoliko. Dili ingon nakita ron manggiaway, kundili ang paghatag niini o pagpasabot ngadto sa atong mga kaigsuonan, labi na kadtong mga nalubugan sa ilang hunahuna o mga kasing-kasing may tungod sa pagtulon-an sa balaang kasulatan o sa simbahan. Bueno mga kaigsuonan, maingon sila nga silent kuno ang Biblia may tungod sa pagkaamahan o pagkasagdupapa o pagkapapa ni San Pedro. Pedro daw ang first pope sa Rome. And we know that the Bible is silent about that. Maingon sila nga silent kuno ang Biblia may tungod sa pagkaamahan o pagkasagdupapa o pagkapapa ni San Pedro. Now karon, kung basahon nato ang balang sulatan, dunay gitawag sa pagtuon nato og parallelism sa hermeneutics. Wa mabo siguro magtuon gud og hermeneutics niya tong mga kaigsuonan. So dunay hermeneutics nga to pagtuon sa Biblia nga gitawag og parallelism, no? Diha sa Isaias kapitulo 22 bersikulo 20 atong sugdon sa 20 magsuunan hangtod sa 22. Nangingon diri magsuunan, ang Ginoo miingon kang Sibna, niadtong adlaw paanhion ko sa akong sulugoon nga si Eliakim nga anak ni Hilkias. Suluban ko siya sa imong bisti og baksan ko siya sa imong bakos. O niya, itugyan ko kaniya ang imong gahom og mahimo siyang amahan sa mga lumulupyo sa Jerusalem og sa Huda, og isangon ko sa iyang abaga ang Yahweh. Take note isangon ko sa iyang abaga ang Yahweh sa balay ni David. Siya ang muabli niini og walay makasira. Mosira siya niini og walay makaabli. Now karon, kinsa maning gisangunan sa Yahweh, kaning giingon diri og isangon ko sa iyang abaga ang Yahweh sa balay ni David. Unsa may paralel ani? Diya sa bagong tugon kay daang tugon man ni siya. Ang paralel ani mga igsuonan diri sa San Mateo. San Mateo kapitulo 16 bersikulo 18 hangtod sa 19. Atong idretso 19 nangingon dire, ihatag atong sugdon dire 18. Nangingon siya. Nangingon si Kristo, sultihan ko ikaw si Pedro. Si Pedro. Og ibabaw niining bato tukuron ko ang akong simbahan og bisan gani ang kamatayon dili gayod makabuntog niini. Sa 19, ihatag ko kanimo ang mga Yahweh. So doon na paralel, no? Ihatag ko kanimo ang mga Yahweh sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. Ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. So unsa may paralel, no? Unsa may paralel diri sa Isaias nga laing parallelism sa Isaias kapitulo 22 bersikulo 22. Naingon diri nga siya'y muabli niini og walay makasira. Mosira siya niini og walay makaabli. No karon,
Sa parallelism, sa parallel diha sa New Testament sa San Mateo 16:19, nag-ingon po diri nga si San Pedro gisangunan giingnan po sa Ginoo, giingnan ni Jesucristo nga naingon siya, ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit, ug ang imong itugot dito sa yuta, itugot usab dito sa langit. Kung tanaw nga to po kayo, dunay parallelism, parallel nga siya ang makaabri niini ug siya usab ang makasira. Walay makaabri ug walay makasira. Siya ra. Unya, dili po sa San Mateo, itugot ko kan iha gingon diri nga ihatag ko nimo ang yawi sa gingarian sa langit, ang imong idili dinhi sa yuta. So, idili usab dito sa langit ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. So unsa di ko no? Ang gingon sa Isaias kapitulo 22 bersikulo 21, soloban ko siya sa imong bisti ug baksan ko siya sa imong bakos, unya itugyan ko kaniya ang imong gahom ug mahimo siyang amahan sa balay ni Huda. Tiya mo na, mahimo siyang amahan sa mga lumulupyo sa Jerusalem ug sa balay ni Huda. So, diha na sumikad ang pagkapapa ni San Pedro. Unsa may papa? Unsa na siya ka abbreviation nga papa, P-A-P-A, papa. No. Unsa may papa? Petri Apostoli Potestatem Accipiens. Muna sa Latin. Unsa may sabot? Saint Peter the Apostle accepting power. Muna siya si San Pedro, usa ka apostoles ning dawat og gahom. Unya kining apostoles nga San Pedro ni dawat og gahom, siya ang mahimong amahan sa Jerusalem og sa balay ni Huda. So amahan. So nahimo siya amahan mo na nga papa. Mo na siya dili silent ang Biblia mga kaigsuonan, wa lang magtuon og parallelism ang atong mga kaigsuonan, labi na kini atong mga kaigsuonang pastor. Kada na mga kaigsuonan og salamat mayong adlaw kanatong tanan.